Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Ako'y bahala sa tanang gastuhan bahin sa legalidad. Magkuha ta og mga ngilingig nga abogado. Unsay buot nimo ipasabot, Les? Atong inigkusyo ang imong tambal, Ed. Sigurado gyud ko nga kita mo ay mamahimong labing adunahan sa tibuok kalibutan. Og ayaw ka balaka. Bisag karon dayon, hatagan ti kag kwarta nga 10 milyones. Maghimo ta og kasabutan aron kitang duha maoy kasosyo sa ato unyang dakong negosyo. Ha? Unsa may huna-huna nimo? 10 milyones. Hatagan ti kadayon. Para mahimong legal ang tanan. O makakwarta pa kita. Unsa may huna-huna nimo, Ed? Di ba nindot kaayo ang akong huna-huna? Kuan. Ayaw na pagduha-duha, Ed. Og madayon. Ihatag na ko nimo ang kwarta. Og magpinirmahay dayon ta aron masugdan dayon nato ang dako kaayong negosyo. Unsa man gid sa huna-huna nimo, Edana? Pasensya na kaayo, Leslie. Gusto ko nga free record ang akong tambal nga ipanghatag sa mga masakiton. Kay maunay akong panaad sa akong mga ginikanan kani adto. Sa buhi pa sila. Pero Edana, imposible kaayo na nga mahimong legal. Kung dili na to papayran sa mga tao nga nagkinahanglan. Kay ang gobyerno mismo, mangayo gid na og tax aron sila makakwarta. Kay kung di mo ni ipanghatag nga libre, daghan ang masina nato. Mas maayo nang atong i-privatize aron may makahilabot nato. O legal patang makatabang sa uban. Mahimo man siguro nga mutabang tas mga pobre pero dili gid mahimo nga libre na lang gid ang tanan. Nakasabot ko sa imong punto, Leslie. Sagdi lang. Ako lang una nang huna-hunaon kung unsa gyud akong desisyon. Huna-huna agid ang maayo, Idana. Mas maayo nang maniguro ta sa legalidad kaysa mabutang tas alanganin. Wa may kaso kung makakwarta ta ba? Kay ato man sa nang itabang sa mga pobre. Hatagi lang una kong panahon, Leslie. Musulti ra unya ko nimo. Unsa? 10 milyones? Muhatag sa nimo anak? O lagi tiya. Kung pananglit, musugod ko ko nga himuon nilang negosyo ang akong tambal nga hinimo. Ay, sugot na yun, Idana. Ayaw na pagduha-duha, anak. Di ba, Puldo? No, angay lang gid nga musugot siya, no? Tocho, unsay paminaw nimo? Angay lang gid ba nga musugot siya ng 10 milyones ba ang ihatag niya? Oh, stoy mo lagi ba? Oh. Ikaw ba pagilom ka Oh, ni itando na ka. Ay, sinaw na mo. Hilom ba? Unsa magisugot ba? Buang gida, kagamay ng 10 milyones. Ay, pila man gid angay, bi, Puldo. Oh, narana ni Dana, pilay ang gusto. Para nako tiyo, ang tambal, libre ra gyud para sa tanan. Og ko'y plano nga ibaligya na. Kay una sa tanan, o ganay tugon nako sa akong mga ginikanan kani adto. Maayo man ang libre, Idana. Oh, lagi. Pero, mas labig yung maayo nga babayaran sa jud. Kay, Kay kung pobre ang mupalit, mahimog imong banatuhon. Pero kung dato ang mupalit, mahimog imo sang mahalon. mo lagi, binuwam lang yung mak. Ay ganong binuang man nga mo mga husto. Mao nang ihatag des mga pobre na gid kaayo, Puldo. Pero sa sekreto nga paagi. Pero sa mga dato, mahalon gid na siya. Kay- Ibaligya gid ang minilyon ang usa ka grapa na. Kagrabiha dyan ni mo makoy. Ay, gisayunan basad kung ka nga makaayo man ang tambal ni Idana sa bisan unsang sakit. Asa ko ka mangitag klase sa tambal nga para sa anak, be? Mo lagi, di man kahangang magkagalis na kuhan na mak. Kay, Bawas mo dahil. Kay kuhan ban, kay di man hiyapon na ko'y mo desisyon. Nunaran na ni Dana kung unsa iyang desisyon. kining ako, tambag lang ni Minaayo. Minaayo ba? Mas labi nung maayo Idana nga patas ang panglisli iyang ibayad diha di mo. Mo lagi. Oh, Kay, ayay. Kay kuhan, unsa tumak? Aksyon magsukol. Aksyon sukol. Lumalaban. tiya,
Bisan pa siguro og pila pa ang ilang ibayad tiya. Supa kid sa akong buot nga ibaligya ang tambal. Kay, Mo gyud tugo ni tatay og nanay kaniadto sa buhi pa sila nga libre ra gyud ang tambal para sa tanan. Kinahanglan nga mangandam ni kay Nelson. Para sa unsa pa? Alang sa transisyon sa atong mga negosyo. Gusto ko nga ikaw, mo'y mahimong senior executive poli ni Leslie. Samtang nagpaalim pa siya karon sa iyang sakit. Pero pa, napahibawon ba ni mo sa Leslie bahin ana? Ako ray mahimahong musulti niya. Oo niya, kung maayo na siya pa. Hatagan ako siya og laing posisyon. Mahimog, siya mo'y assistant nimo. Kada kong problema ana pa. Nahibawan ba ka sa kinaiyan ni Leslie? Basin og manluod to siya nato. Wa siya'y angheng kabalakan. Kay doon na tayo rason kung nganong ako kanang himuon. It's all about business, Nelson. Kinahanglan nga labanan nato nga itong mga negosyo. Aron kini magpadayon og bulungtad og dugay. Oh, wa man ay problema para nako pa. As long as nga masultihan lang yung daan si Leslie. Sa ako nang gingon nimo, watay angay kabalakan. Kay kining atong negosyo para rasabni sa kaayuhan atong tanan. I have to do it right. Oh, ikaw gud pa? Naarani mo ang tanang desisyon. Ayaw kabalay kabahin na, Nelson. Kay ako ray mo pasabot ni Leslie unya ining tanan. Unya sa may tanaw nimo, musugot ka si Dana? Malagmit. Musagot. Imo na ba siyang gibungatan ng presyo? Yes, Han. Ako singinan nga hatagan og 10 million pesos. Nya okay siya. Medyo nagduha-duha pa siya, pero nahibaw ko nga nagpapresyo lang na si Idana. Mailan ako siya mga lihok nga nagpadugang sa espusta. Unya sa may plano nimo. Sa sunod adlaw, ako sing bungatan og 30 million pesos. Syaro bubalibad pa siya. O pananglit og bubalibad bagid siya. Oh, inutil siya. Oh, di din mo idiretso og 50 milyones. Depende. Mahimog mo na akong katapusang i-offer niya. Pero kung dili gani kihapon siya masukot, mangita tagpaagi nga makuha na to ang formula sa tambal nga dili na tamananghid pa niya. O kita mismo ang mapadagan sa negosyo. Aron kita ang mabulahan sa tanang bulahan nga tanan. Napamagay sampol sa tambal, honey. Nganong di naman lang na nato na patunan o, sa mga chemist o mga banggiitang doktor. Nga ito mga kailaron nilang matunan kung unsay mga kasangkapan nilang tambala. Ako na nagipatanaw sa mga doktor kani adto. Panahon ni atong nasakit si Papa. Ang mga doktor mismo, bisan si Dr. Frank, naglibog kon giunsa ni Ida na paghimo ka ng tambala. Si Dana ragi magatuga na to sa tanang sekreto. Usa pa ning kamuta na to, nga makumbinser gyud nato siya. Kay dako jud kayo natong pabor kung pananglit mo uyon si Idana sa itong mga nindot nga hunahunat. Unsa nang? Gusto ni Leslie nga inegosyo ang tambal nga binuhat ni Dana. ay lagi ba dong? Hatagan ko nun niya og 10 milyon ni si Idana aron lang gid siya muuyon sa sugyot nila ni Leslie. Baya, ginis Leslie, no? Kapaspas ba siyang utok? Siya rin naghuna-huna na. Wa magay na maabot sa huna-huna ni Sir Piping nga mihatag pa to og 50 milyones. Unya, napagimansyon. Unsa pa ka ng iyang 10 milyones ano? Aron mao na iyang ihaylo Idana. Pero maayo ba yan ang huna-huna ba dong? Sakto man sa gyud si Leslie nga pabayran gyud ang tambal. Pero magdepende na sa sabot kung unsay mga benepisyo nga makuha ni Idana. Kay ang 10 milyones para nako. Gamay ra kayo na uy aron palito ng iyang katungod. Husto. Husto ka lang imak. Damay ka ng 10 milyones, oy. Dapat ka ng 10 bilyon. 10 bilyon ni ba? Mayagi. Kung sakto man lang imo, Mac, no? Pero masakto yun ang
kanang kang idana kay abi ko ninyo. Kung ibaligya na ang tambal, labing siguro ang makapay mo sa unya ana si Leslie ra. Mura gusto juga, Leopoldo. Mulagay. Muna akong nakita diha kay sa higayon nga ibaligya ng tambal, ang mga kabus mo'y labing una nga maapektahan yun ana. Tugon niya, ang mabulahan ra ug mayo, mura si Leslie ug ingon si Ronnie. Unya nang, unsa mo plano idana ha? Moyon day siya nga ibaligya. Ay, dili ko na siya muuyon lagi. Kay, Kay tugon pa na sayang mga ginikanan ka ni adto nga dili gini pabaligya. mo lagi. Gusto man yun ang katarungan ni Dana. Kay, Kay kadong iyang mga ginikanan kanyanto, no? Wasa yun to magbabayad. Naidagang mga negosyante nga mihaylo kanyanto aron palito ng ilang katungod. Pero wa yun to musugot. Ha? Numero uno. Numero uno itong hinungdan kung nganong dagang mga dato ang gustong manimaos aron ipapatay sila. Kaluoy na tao, no? Mo lagi. Muna pa dong. Kana si Dana, naliwat doon na siya mga ginikanan. Mo ba? Oh, doon ay gibarugan nga prinsipyo. O ang kasing-kasing nga na liwat yun sa mga ibara nga di mapalit o sapi ang ilang mga baruganan. Nakadaig kay ko, Leopoldo. Mo lagi. Para nako naagi bugat nga katarungan kung nganong di gyud si Dana musugot nga himuong negosyo ang tambal, ilabi na nga wata masayod kung unsa gi motibo luyo sa una-una nila ni Leslie kung nganong himuong yung negosyo ang tambal. Mao! Ako yung sultihan si Sir Nelson, bahin ana. Aram ba sa mga maalarma sila nga mao din ay plano nila ni Leslie ug ni Ronnie. Malagi. Paibawag yung badong. Na siya nga mao na'y plano nila ni Leslie. Kumusta na ang imong pamati, iya? Arang-arang na gid papa. Gaan na gid kaayo ang akong paminaw. Oh, very good. Nalipay kay kunin ang balita. Dagan gid kaayong salamat ha papa. Kung dili patungod nimo, tingali dili gyud ko matabangan ni Idana. Ayaw pagsulti ni Ana. Kinibaw ko kasing-kasing ni Idana. Yaandam gina siya nga mutabang para sa tanan. Oh, tinuon sad papa. Nakadaig sad gid ko ni Idana. Nangayon ako pasaylo niya sa tanan ako nabuhat. Akong giangkon nga dako gid kaayong sayop ang akong nahimo kani adto niya. Gihukman ako siya sa way igong basihan. Usa ka nakadalaygon nga buhat, Leslie. Nakitang tao, muangkon sa itong mga kasaypanan. Tinuod na papa. Karon pag na ako masabti ang tanan. Og nasinati gyud nako kung unsa di kanindot no kung kita maantigong mudawat sa kamatuoran. Tuod, doon na rin ko'y laing tuyo ni mo, iha. Unsa man na papa? Mahitungod ni sa atong mga negosyo. Samtang nagpaalim ka pa sa imong kahimtang karon. Si Nilson mo'y gitudlo nako hulip sa imong posisyon karon. Ha? Yun na papa. Nga naman nga maayo naman ko. Ayaw ka balay ka, iha. Gusto ko nga magpahuway lang una ka. Anytime kung mamaayaw na yun ka, kamong duha ni Nelson ang magtinabangay. Aron, mapalambo pa nato ang atong mga negosyo. Pero pa... Mao na nay akong desisyon, Leslie. Og may tungod sa mga share sa kumpanya, wa kay angin kabalakan. Kay pareha sa gyapon ang share nga akong gihatag ninyo ni Nelson. Ang akong gihuna-huna karon, nga baka pahuway gyud una ka. Ug mahingpit ang imong kaayuhan sa imong kasing-kasing. Unsa? Mao na gibuhat ni Leslie? Lagi, sir. Mao na balita ang akong nahibawan. Gikan na ni Leopoldo. Pastilan gini si Leslie. Pero abin mo, sir, nabahin ba ilang hunahuna ini? Si Leopoldo, ni Uyon nga ibaligya ang mga tambal. Pero sinang imak, Uyon kay sunahunang Leslie. Pero si Idana, dili magkagusto. Ang giingon ni Leopoldo nga, di gyud ko nang Uyon si Dana nga ibaligya ang mga tambal.
Ako niya istoryahon sa Leslie bahin, anak. Kana. Mas maayo ba, sir? Aron maklaro ginang isiyuha, oy. Kay, nagduda bes may puldo nga, basin ko loog, haylo na lang si Dana ng maong kwarta. Kay tiyaw mo. Muhatag lang 10 milyones, aron lang muuyon si Dana sa ilang plano. Uy, At tuon ko siya karon. Ako silang istoryahon bahin ni anak. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!